Hello guys! Welcome back sa among YouTube channel. So nindot ning among kuan ron na magigoron kay Super X me. Ari sa basak. Basak yan. Ano challenge ron kay Dapat. Nana medres basak. So ang mga kauban na mo, kita mas kauban minir. Group 1 kami. Kami dali. Dara kanay among kauban si Reben, ako ug si Mads. Group 2. Ang group 2. Kani na group 2. Group 2. Yo! Hindi mo na mo. Magsugod na may magkuan sa mikin sa ikuan hago. Oh sige. Maghumpiang. Sige. Pek. Duha ra mo pek. Isa may liman ka ng hayang Kubayang. Hayang mo ha. Asa ba? Palaway. Ko pa mo ako. Hayang mo hayang. 1 2 3 go. Asa ala? Kamo una. Kami may hago guys. Group to may kuan. Kaya sa mamugong sa ko. Ibutang mo ng mga sanilas nga ituhog. Pagtapog diristo nga. Mamugong sa ko guys karon di aliwaros inig kuan. Dagandagan na ning kuan. Wala sila usoy kay mo man ni kuan. Bato. Mapabutod mi. Ay pabuton. Ay pabuto si. Ay pabuton. Gerga. Gilar ka na. Gerga. Sila nakaparisan oy. Kuan. Riben, ikaw tigbante. Go. Oh, aniya ang replay mga kamads. Aniya ang replay. Oh, gitira na ni Mas Jose ang chinilas. Oops, wa na sa ni Mas Rachel. Gipunit kini. Asa ka na ibuno. Oops. Oh, pum, naigo si Pakmer. Naigo si Valserena. O tiwasan bagay noon. O igo na po niya si manager. Boom! Naigog likod ni manager. Tuliyok pa ka manager. O nakatuhog kaya po si manager. Oy. O asa na ka po na itira. Ala ko ba boom! Naigo si Mas Jana. Kami na. Ate, strip. Kaya dali na mo nakabawas. Wakatuhog ang kuban. Ako na po ako nagmangalapok. Dali na. Kami na oy. Tara. Tama to butter. Ano? Sige lang ako diri. Kami din. Ay nagunit na. Ala din. Hala, mag-awas nita magtapok ha. Ay, salit ni camera ma'am. Larga. Okay. Tara. Nawag ka. Oh, reflect mga kamads. Gitira na ang Mount Chinilas. Dinaganay na silang masusig si Mads Rachel ug si Pads Reben. Ug gitira kay ni Mads Rina. Kung igo si Masusi. Agoy na lingkuran pag chinilas. Oh, kuha na manager. Oy, madagan ba ang Masusi? Talumbonggan mo po na ni dyan. Oy, agoy. Boom! Agoy, gilanguyan man. Wala na igo si manager. Gipunit ni Mads Rina ang chinilas. Batira na po. Boom! Agoy, dito na sa pool. Oh, kuha ni manager ang chinilas kay mga kauban na dinaganay, nagtinuhugay. Hindi dalit-dalit manager. Sana ang chinilas nga tinuhog. Oops, gitirahan pa kurpung. Agoy, sa pool si Pads Bentoy. Dagan manager, kuha sa chinilas. Kinapay sa kauban nilang sige pagdudagan. Hala, itira. Oops. Agoy, wato kaigo. Mudagan para diaron si Mas Rachel. Kumbati Mas Rachel, kaya ikaw nila nakabilin. Sige. Dagan si Mas Rachel, bahal na talisod. Kunit kaya magtuhog kini. Dagan. Oops, kalugay bang manager nakatuwa sa kuan. Oy, chinilas, tora lagi titir na. Boom, agoy, naigo na lagi ang tawad sa Mas Rachel na human. Larga, bula.
Ito na. Ay, Ginoo. Usara akong natukoy. Laban. Ay, round 2. Usara akong natukog. Round 2 kay. Round 2. Nanta. Ranta, arante. Mata. Basta bat. Oh, another replay mga kamads. Sa papos manok na ho dere. Ay, ginawa ko pang ihawon ko ni ron. Oh, nana ni Jose ang butter mga chinilas. Oh, gitira kini. Oops. Uy, nasaw ni Mads Rachel. Gibuno si manager. Boom. Uy, nakahupo mas manager. Mads Rachel mo po sa manager. Gikan siguro ni Kira. Oh, tara, natagbo nagkuha si Mads Jose chinilas. Kaya lang gilagputan, no ha. Tinahugay na tulog. Gitira ng chilas. Boom! Agoy! Wakay go. Kuha na po naman si Rachel. Dagan manager. Dagan! Lagi dagan na isa. Boom! Tora lagi. Dalian. Ay, nanas daol ang mga kuan. Gipunin si Masusi. Oops! Gitirahan na nas daol. Boom! Igos manager. Ano nilingkod kaya manager. Naigo hinong ka. Oh, lagi punit ni Matsusi ang kinilas. Oh, gibuno kay nakapagor. Pang igo si Mas Jana. Tumba. Ay, punit na po nagbatir. Tara si Mas Rhea na pagirundok. Pung, agoy. Waman kaigo. Nakalihay man to. Oh, gitagan ni Matsusi. Sa baas man mo ko'y ginoo ko. Gitagan ni Matsusi ang kinilas. Ugi. Dagan ganit. Oops, bunon si Mas Rhea. Boom! Uy, nakahupo mas man si Rina. Pwede gani maghupo ning group to. Uy, kuha man si Rachel. Boom! Agoy, dito ra. Naigo si Madsrina. Ay, Ginoo. Ikaw na siya. Pasok ka na po na siya nagpare. Nag-plate, ha? Papay nakabay, no? Papay nakatuhog ka na. Nasuka mo na lagi yun sa... Kuha na guli, oh. Sige, enjoy. Round 4. Ang hagod. Tara. Kami na. Woo! Round 5 naman. Ano, lalagit ka ba? Round 4. Round 4 na isa. Ha? Ikatulo na ito. Round 4, para ka daw. Aray ko! Bilis! Dali akay! Layo butter! Ano? Dali! Dali awas! Uy, ituhog na ay! Oh, replete ang mga kamas. Naanin mo, gitira ng chinilas. Oh, nasaw ni manager. Gitira po. Boom! Sapol si Mads Jose. Gidali-dali ni Mads Rina ang chinilas. O kuha, kay napay kauban. Gitirahan si Agoy na sapol. Si Pads Ribbon. Oh, si Mads Rachel na biling. Gibuno ni manager. Boom! Awa, kaigo. Kaigo, daga na manager kay makatuhog unja na si Mads Rachel. Tuara lagi na kumbati na. Dagan Mads Rachel kay imong kuan. Tara, matuhog na ni ron. Tuhog, agoy, usari chinilas ako. Inahadlok ng maigo kay nanaang kuan. Oops, uy.
Kalayo ba ni mo gilabayan manager tanong pikas luwang. Tugbaw nagkuha si Mads Rina sa Mount Chinilas. Wala akong bati. Uy, gitunol man ni Mads Ribin. Kalimpungan ko na nila. Uy, ito aralay kaladyon ba ito ni tirahan. Oops, mudaga na ni si Mads Rachel. Kaya paghap na iko. Sarya pa Chinilas na gibit-bit. Kung saan na ni pagtuhog ron. Nagalibog na guro na siya. Ito ara nakapunit na. Para gitirahan oh. Agoy, nakahupo. Mga dyan ni hupo ay sila. Barog, dagan, ano ni Migo? Agoy, to ara lagi, nahagba na, wala kakadya, naglugos na guro niglakaw. Ara ni suda po nigilahang kaimtang di ani, oy, kay mga lugong man ang tiil, dagan, agoy, nanambang niya, gidara ni Mas, Jana, agoy, itira maghani. Lihay diha Paris Mas Rachel. Agoy, nakahupo ko yun. Dagan kay aron ituhog. Dagan yung taong. Ginoo ko, sige kong manigsig ko anoy. Anas, Mas Susi, sige nagkuan cheer. Still alive kaya po si Mas Rachel. Siya na lang habilin yun. Oops, kaigo gihapon. Dagan, kumbati. Dagan yun. Lagi tirahan ni Mas Janat. Agoy, nakahupo gihapon si Mads Rachel. Gipunit ni manager at Chinilas. Agoy, wala man ni barog si Mads Rachel. Agoy, igon magkakini. Igon, oops. Dito na. Kahangat ba ni ay? Ginoo. Mag-iksa na mo sa saong no. Katunog ay. Hangat na. Naglubot na ko ginhawa. Ginoo ko. Last round para magpatas. Kuha niya ng kadaog. No. Last round. Nakausap ko sa kuping. Nagkaon ako. Mampit ka. Party. Ano orang? Mga kurma. Laban. Ano ang result? Tukay ko kabaw. Hangat tadi aning magduwa sa basag. Kay lugos man katikang ang tiil kay malubukan. Napay Chinese. Ginoo ko. Tabang lugos ako ginoo. I need Midix. Alah ng ipon. Ang ipon, imbis ko anto yellow na himong itom. Chocolate. Last round. Go. Nawa na po sa Chinilas. Replete mga kamaz sa wadamhang pangitabo. Una ni Mas Rachel ang bater. Gitira. Boom! Sapol si Mads Jana.
Ikuha na ang batir. Ikuha ni Padsribin ang batir. O kini asa ka kini tira. Agoy manglutos man. Agoy gilutos na si Madsri na. Agoy na ginatas man. Agoy tuara lagi. Agoy nangahunas basa ng mga agoy. Tuara lagi naman. Hello guys! Nangahog sila sa basa. Pasamad, dali ah. Iko. Yes, guys. Wa dyan naka-home na mo. Naoy sila, naka-home sila kas. Kami ay nagawan may kas. Nakita siguro ito mga tagad na rin na. Siguro nakamanguan na ho. Hoy, Nang lipstick naglapok oh. Mga purma. Maura to guys ang sa among kuan oy sa among Slipper X challenge sa kabasak. Oh, di ba? Sunod. Hago man pa ni Huygo oy. Sunod. Naborn akong fats. Chinese na po Chinese. Adto na po na mo miss among next vlog. Bye-bye.